walking into the way to Haginit with Sikihor TV. Hashtag Mamarang. Kauna ng uban. Now we're on our way. Hey, hey. Hay sa kuya buat ko na nanghe. Hey. Walking shoot naman mo ah. Kaya mag-film shoot mo. Kung mag-filman mo ha. What is up mga balbal? Olahin! Natin lang kayo. Sige. Amas bro, ligo. Muna itong vlog. Ligo. Paano kami maligo? I love you, Choy. I love you, Choy. Ika mo dyan. Content, Bon. Content. Content. Karena ada kalau nanti kan di apa? Ini itu biar mau dilatih kan. Nama tak kayak gitu. Dong, kaya mo yan. Huwag kang matakot sa tubig. Sige, ligo-ligo. Gia! Ligo, ambak! Si Kwano, wala gaingon? Sudah kay view dire. Guys, kumusta? Tugnaw ra? Nakurog-kurog si Saim. Oh my God! Ay, parna! Hoy! Joy! Sadak ay sabyo! Sadak ay... What's up? Dili maligo ang gidugo! Gidugo pang dugo? Nang wala ka raw, si Zubi. Yes, absent sila. Asa gani sila mon? Kandanay. Kakuyog silang duha? Ah, okay. Lantaw ra pulawan mo sa vlog. Kaligo ra mo ni sa YouTube. Oh. Dili ka maligo kung barag mo anang nakaligo na ta. Tuig na tawa kaligo. O lang nani sa kulor. Nani sa kulor. Ni kalong adlaw. Okay. Ini tanaon. Sama ni. Dita. Dito dong, lami kayo dito.
Bantos ka diya. So unsay gibati sa imong buhok anang nakaligo ka diha? Itog na ulo. Itog nawang hubon? Wala ko sing do ulo. Dugo ko. Dili ko basin og pa. Pula. Sungayay ta, sungayay. Right, ikaw pa, pang-sungay ka na ko. Dahil mo sungay ante. Ha? Pwede bawa. Matay dia sa suya na bangon ni paningon daw. Pwede na mo maligo lagi dugo. Based on the study, magalangoy ko, kamo tra akong gamitaw na, ha? Uy, sa'yo mo, nag-iyo, mabulak-bulak. Ay, ilo, hindi ako naman lumos ka mabido. Borno sa day. Boyo. Nanay pa magsaluay. Seryo. Sige, sige. Di ba naman si Kuan daw, swimming daw? Oh. Daon kilo, man. Ganang malubog yung tubig sa una. Ang pari, kilabay, kaligo ang kaligo. Joyce, nihinay ilang tubig no. Sa una kay diri yun niya, mag-awas-awas. Buhan ko. Pwede nila yung buhan ko. Hinayan. Pwede na. Puno biyagay na ito una. Samo ni lalong ni mabaw yun siya. Ako matik ko ng ulo. Bahala ka. Namiya unta. Dali na. Tayo dito yung ilot. Nabligan.
Uy. Bawal mag-on na ito. Bibi dagway. Awhane? Dili dagway. Bawal dagway. Mukha sa tagpuan. Siyang po. Walang naidahan tubig o. Baling lana to. Blang. So katong wala dire karon, lantaw gid mo. Malingaw ra mo nilantaw po na eh. Nabo may mga picture. So karon guys, balik dawa kaayo oh, mura sigid. Kana sila maligo, di man guna sila matagad god na oh. Mura uga. Bisa gaw ka sa sila, mura na sila gasuot og winter jacket. Oh, na muni klase sa mga isda nga katungkuan, katong tabugok. Na medyo kani siya ma-explain ako na kaning tubig wala di sagol ni siya, dili ni siya kuan tugnaw gyud kay na may adlaw mo asa mag ang tubig, so it should be that's what we call a warm water. Ang ngayon, si Daria, marang babae siya. Aldi, hoy. Alam mo siya kasi ang luma? Lala. Ako'y pobreng alindahaw. Ha? Ano mo nila? Ha? Ano mo nila? Ay, wala pa rin kanakap niya eh. Tapos gapod. Clap. Yo. Balik mo ba? Ha? Gabog din ko ba? Kana. Tug na kayo. Kaswe. So, maura to mga love. So, daghan kayong salamat sa mga taga Secure TV. Nga niuban na mo karon og Ligo sa pool, sa Hagimit Pool. So, most of all, magpasalamat mi sa among sponsor, Auntie Erin. and congratulations sa imong pagpasar sa imong exam about therapist. So, congratulations. Congratulations. Og daghan kayong salamat sa imong blessing amo nadawat. Nadawat na Kanina namo. So, si Auntie Cherry na bahala mo translate kay waday mi nagtagalog, nagbisaya rami. Ang saon-saon ng kuan, pinabonggang congratulations. Congratulations! Congratulations! So, congratulations again, te. So, congratulations, Ate Den. Salamat kaayo sa imong kuan. Gihatag na mo. Basog na pa'y sunod. So, daghan kayong salamat. Pagtanaw sa mong video. See you. So, thank you very much for watching, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos nila. Yo!